Mityabaw na kay wala na kunoy ganansya ang mga manindahay sulod mismo sa bag-o pa lang nahuman nga Agdao Public Market tungod kay naghitak ang mga naglaray nga naninda at bang mismo sa Agdao Public Market. Si Antonia de Villeres Bacalso manindahay og karni sa sulod sa pipila ka dekada sa sulod sa Agdao Public Market ug iyang nakita ug nabati ang mga kabag-uhan bagong Agdao Public Market limpyo ug dunay tubig sa matag stall. Dako kay kabaguhan. So happy gani mi kay nga gibalhin ni diri kay sa dati dito tigyo gawa. Nga nilaka hadlok bi kay ko standby ko na. So karon gapo ka. Kung nindot ang ilang pwesto, mayo ba ang ilang kita? Daghan ang akong napangutana og sagad kanila ang tubag. Pait. Daghan ko na og mamalit sa laray kay mas barato og naa lang sa daplin sa dalan samtang ang ila tua sa sulod sa palengke. Ang naa sa sulod sa palengke magbayad og renta nga kapin 6,000 pesos. Lain pa niini ang buhis, mubayad pa matag kilo sa isda nga isulod sa ilang pwesto o mubayad og business permit sa gobyerno samtang ang anaa sa laray magbayad lang og 10 pesos nga arkabala. Nahimong kompetensya sa anaa sa sulod ang mga tagagawas nga ilang gitawag og laray diha mismo sa Agdao Public Market. Akong gipangutana, ma'am, unsay difference no sa inyong presyo og sa laray? Ang difference namo ma'am, mas barato ang laray kontra sa amo kay diri sa amo ama magbayad ng arkila, tubig ug kuryente. Well, sa laray wala sila'y bayaran tapos mas mura pa gyud sila kay naara sila sa gawas. Na tayo, wala na may halos na ang tabi. Ngano? Kung hindi kaya ang kalingki, pero kuhan siya kanang wala yung manigay tao kay ang mga tao na nasa gawas ng palit. Apan, midipinsa ang mga manindahay sa laray, buhi-buhi lang kuno kay ang ilang tinda ginagmay raman. Wala man, pantay-pantay raman mi. Nagbay raman niya mo, 5 kilos, 10 kilos. Nagsaraman po mi. Usa sa mga naglaray, ni Saysay, ubuso sa kakondisyon nga dili na ko ipakita ang ihang nawong. Nagid say obligasyon gyud as manindahay sa gobyerno bayad kada kwintada nga kada adlaw. Karon ngayon ani nga nahuman ang palengke gid sa puwera sila nga mura na lang pud basura nga ingon lag sagbot lang mo diri sa palengke anaon pag istorya nga Nga sagbot lang mo. Oh, sagbot lang. Ako gipangutana ang usa ka na malengke sulod mismo sa Agdao Public Market. Matud nini sa sulod siya mo palit kay limpyo. So mas maayo nga maninda sa sulod mismo sa palengke. Limpyo man. Mao ba? Ikaduha gamay gyud ang area na mao na traffic. Matod sa mga nanindahay, lugi na sila kay gikinahanglan nilang magsunod sa balaod samtang ang ana sa gawas walay giatubang nga renta. Ang laray sa mga manindahay at bang lagid mismo sa Agdao Public Market ug daplin sa dalan. Konbinyente ug barato ang tinda sa laray, Saysay ni Ludovico Lahos. Barato gamay. Dulong kaya nito. Akong gitistingan ang presyo sa laray. Pila ni? Kwinta lang na dam. Kani? Oh, 50. Tapo. So tinapok imong tinda dili kinilo. Dili. Tinuod, mas barato gayud kay tinapok man ang ilang isda didto sa laray samtang sa sulod kinilo. Daghan na ang mga nagsirang nga stalls kay walay ganansya. Nanawagan na sila sa City Hall. Tawagan naman ni ma'am, pero sa karon wala pa sila kanang lihok nga nahimo sa mga. Di ka na tong bali na mo diri na promise na sa kamo nga waon ka na ng mga laray pero wala pa initamo sa mga. Nawagan lang unta may nahanay. Ma-actionan lang ang problem ba kay mostly tanan mi diri reklamo gyud about sa laray ma'am. Kay ang uban malugi, ang uban ma-short always, magsweldo pa, mag-arkila pa, magbayad pa may kuryente. Ang Agdao Public Market usa sa pinakadakong palengke sa Dakbayan sa Davao ug usa ka dakong proyekto sa Dakbayan. Tuyo sa pagtukod niini nga mamahimong hapsay, plastar ang mga negosyante ug labaw sa tanan, limpyo ang ilang palibot ug makalikom og buhis ang lokal nga panggamhanan. Nagbayad ang mga anaa sa sulod samtang ang anaa sa gawas arkabala ang gibayran. Apan kanunay silang andam modagan kung moabot ang demolition team. Apan ang pangutana, hatagan ba sa City Economic Enterprise og pwesto ang anaa sa laray aron patas ang presyo sa tanan ug magbayad silang tanan og buhis? O garon mahatagan og tinuod nga unod ang atong ginasambit nga Davao City is clean and green, and in Davao, life is here. Edit Kaduayan Newsline Philippines. Stay safe!